Be. Kusgan na gid ang kuan oh. Mga kusgan gid oh. Tapos suling oh. Isigarilyohan na god. Tubok to. Teha kanay truck. Hinay lang boss. Ngano man ang gidoble ba ng siminto ana? Pusa ng utok ron. Video ko. Buat mo. Pusa ng utok. Ang kinabiliban yun ako kasi huli kay duha yung kabuok. Ha? Ay kulabi in taon kay kanang tayo sa diya. Dapin daling. Usana man nipis lagi na kayo. Manis kimkot. Mapiang. Huling mapiang ka na ling. Ayo si kan po do. Lito. Mapiang ka na. Uskabok. Lit. Usa pa may line dia. Tiles sa pod. Tiles. Inayan ninyo ha kay mabuak niya na. Ako tig-tiles para sa kumbalay guys. Kuya Guayaob. Kene. Pila ka rider sana ling. Teha. Batay kada sakyanan. Kuya. Sulit mo suling oh.